Duna kuno'y tulo ka klase sa pagkamanggihatagon sa tao. Unang klase sa pagkamanggihatagon sa tao, kining gitawag na to grudge givers. Grudge, no? Sim grudge kanina kasuko, no? Nay mga tao nga muhatag, gumikan kigisamukan, kay dunay mga tao nga sigig pangayo. Dunay mga tao nga muhatag, gumikan kay bunga sa kasuko, no? Nabitaw itong mga silingan nga perting adjuan, bisag unsay pangadjuon, mga adjog tangad, kamunggay, asin, bisag unsay pangadjuon, di ba? Miyong kag say mga adjog kamunggay, duwa ni bungay, hala, putla ng punuan, pagtanom tinjuwa, sig balik-balik o pangadyo. Ninumdum ko sa simrista pa mi, tapos may classmate nga, mga adjog sa kunsip mga dyon, mga adjog toilet paper, mga adjog toothpaste, mga adjog sa kunsip mga dyon. Dahil mong kauban po mingon, ano lang tapo dyon eh? Sige lang, gasalig lang makasip mga dyon. Haguan ta. Kay sigig sunod-sunod, sigig sunod. Buko otas na buko, hawa, lakaw. Nihatag ta. Out of anger. Gikapuyan ta, gisamukan ta. Mihatag ta aron mawa ang maong tao nga si pangayo nato. These are the grudge givers. Ikaduhang klase sa pagkamagitagon sa tao, natay gitawag og mga duty givers. Who are these duty givers? Mao ni mga tao nga napugos og hatag. Tungod kay mibati sila that it is their responsibility to give. Di palang ko kapitan, di palang ko mayor, di palang ko simba ko mutabang nimo, di palang ko kagawad sa baryo, simba ko mutabang nimo. Di palang ka hong pagumangkon, di palang ka ang paryente, simba ko mutabang nimo. Tay mga tao ngayon yan, di ba? We are forced to give. Kay nabati na to nga ako maguning responsibilidad nga mutabang ani, muhatag ani. Di pala manihang responsibilidad, simba ko mutabang ng tawanan. One time, sa parokyang Wikanan, sa Diyo may misa ditong dapita, padoon ako mamisa ni Abre Kuspultahan sa konvento, di usa ka makalilimos ni Dong, Padre, taga ikog pamahaw. Hinkog sa may pamahaw na turon nga, sa Diyo pa man kalungag. No kanimdum kog damli pan tong gabi ingo mahurot, di balik ko hong kikuha ang gihatag ang pan sa maong tao. Mingon si Jag, mura ni imong pamahaw. Way kape ani, way itlog ani. Kita bisag pari ta kay namo gyud pang patahon to dasuko padong lo lagnuton balik ag pan. Ingon Jag, "Ajo ka sugo, pari ka." Ingon ba sa Ginoo nga pakanon mi gigutom. Kanong na po patay ano, di pa ko pare, majug bawion o balik lagnuton, balik tong pan. Ikaw pa'y giyatagan, ikaw pa'y nag-istorya diha. Many times may sungkulan ni Kristo, we are like that, no? We give, we share, because we are compelled by our responsibility to do so. These are the duty givers. Ikatulong nga klase sa pagkamagitagon sa tao, kining gitawag na tog mga thanksgivers. Who are these thanksgivers? Mao ni mga tao nga muhatag, not out of anger, not out of duty, but out of love. Natay daghan nga mamakitang mga tao, natay daghang mga manganlan nga mga tao sa tong katilingban nga makaingon ta kini mo ni tao nga thanksgiver. O tingali mangita tag usa ka modelo, usa ka ehemplo nga itong sundon may sungkulan ni Kristo, mao ang atong mahal nga patron Santiago Apostol. Usa ka martir. Mihatag mihalad sa iyang kaugalingong kinabuhi. Alang sa Diyos, alang sa simbahan.
Martyrdom is not only about losing one's life, not only about dying sa usa ka sakit nga paagi. It is not only the end of an earthly life, but martyrdom is a witnessing, a total giving of one's life para sa kayuhan, sa katawhan, kadayganan sa Diyos. Usa kamatawang tog proponent sa non-violent struggle, mingon siya, to die without a cause is to live for nothing. Martyrdom ay sungkodan ni Kristo is dying for a cause, no? Ngunit paradox diha, dunay kinabuhing namatay, apan nakahatag kinigdugang kinabuhi sa atong simbahan. Mao kini ang gipakita sa atong mahal nga patron. Pitando siya sa pagtawag ni Kristo, not out of anger, not out of responsibility, but out of love. Ngadto sa nagtawag niya nga mao si Jesus. Og sa iyang gugma sa simbahan, sa iyang gugma sa katawhan, kagihatag sa Dios ngadto kaniya. Usa kini kahagit natong tanan may sungkolan ni Kristo, isip mga devotas ni Santiago Apostol. Usa sa mga challenges nga itong gitubang karong panahon na kining gitawag na itong hedonism, no? Kining mentalidad that pleasure and personal fulfillment is only the language of success. Hedonism ingon nato, martyrdom is no longer fashionable this time. Di na uso ng pagkamartir karong panahon na. Unsa importante pleasure, unsa makalipay halabo hata. No need of giving oneself for a cause, for a purpose. Hunahunaa ang imong kaugalingon. Imong kaugalingon ray hunana. Ayaw pagunaw na sa uban. Hagit natong tanan karong panahon na may sungkodan ni Kristo. Umayson ko na ni Kristo sa ato karong pagsaulog, no? Sa atong pagpasidungog sa atong mahal nga patron, Santiago Apostol. Hinatunta, no? Nga sa makausap pa, dasigon ta sa iyang gipakita nga panag-ingnan, paghalad, paghatag sa iyang kaugalingon nga kinabuhi alang kanatong tanan karon maigsoon ko na ni Kristo. Tinuod ta, kung maingon ang hedonism that martyrdom is no longer fashionable this time. Yes, martyrdom in the old context. Katong mo paagas tagdugo, aron ingnon kag martir. But let us be reminded na natitog dry martyrdom without shedding a blood, no? Mahimog yapon itang martyr. Dying to our own egoism. Dying sa atong thirst for fame and power. Dying for pleasure and self-fulfillment, earthly success. Si Kristo mismo, siyang kaugalingon, mihalad sa iyang kaugalingon nga kinabuhi tungod sa iyang dakong gugma natong tao. Dili tungod kay nasuko siya sa iyang amahan nga gipadas kalibutan, di tungod kay iyang responsibilidad nga muluwas ka nato, kundi tungod sa iyang gugma sa iyang amahan o kanatong tanan. May the wisdom of Saint James and his example
inspire us all. Amen.